Paminaw mong tanan kay mensahe ni gikan sa tuong agawon. Kamo mga tiguwang. Pamati mo. Ang di maminaw, pakanulag bangaw. Katong mamati, pakano na mo kiti. Ikaw mga tawa mo. Ang atong agawon, mo'y nagsugo ni Maong Tigom. O kami si Dinsyo, mo'y muhatod sa mensahe ninyo karon. Mo. Kini nga itong agawon, nga si Senyor Sibio, o ang iyang anak nga si Sir Marlon, mga maayo ni silang tao. Tinuna! O kung sa ilang mga storya, sa ilang mando, atong tumanon. O di na ito'y palapos sa atong pikas dunggan. Ang gusto sa itong agawon, nga magpuyo ta din siyang yuta, nga magmanipayon. O ang gusto sa niya, nga magpuyo ta diri siyang yuta, nga buhong ta sa atong mga abot. Busa. Pananom kamog mga nyara mo. Pananom kamog mga lagotmon. Sama sa kamuti. Saging. Gabi. O uban pa. Sili. O sili, pwede. Pwede sili. Ilom sa mo. Hindi ko may tanan. Unyara mo anoy. Ako lang itiwaso ning ako. Uy, yabi ining paabot ta, oy. Oy, pamilya mo. Mga kabos. Sama ka na ako, nga kabos. Ang ato agaw nga si Don Sibio, doon ay mensahe nga gipaabot diri ninyo. Bayan kini sa kanding. Unsa man na? Ha? Nga daghang gasulti nga wa na diri kanding. Ayaw mo pagtuwa na. Niya pa diri ang kanding. Mahimo ang kanding gitaguan lang. Mao na diha. Mao na nga magpadayon to sa pagpangita sa kanding. Ayaw mo lunga sa pagpangita. Nakasabot? Sige, kasabot. Okay. Ikaw matoy. Buhi pa din anoy. Buhay pa na. Buhi pa. Buhay pa. Uy, pa di ay. Mao na dito mga pagpangita sa kanding. Buhi magka malingkod sa taas. Nakasabot mo. Ikaw munday, nakasabot ka munday. Hilom din siyo. Tuyang dia sa imuha ang gibati. Kung pamilya mo, ang ato agaw nga si Don Sibio, gisapot na. Tuod nini sa kuhi, ngayang gituan nga ang kanding nadakpan. Bitaw. Mana nga kuntisa to nagadakop, hala, ihatag ni Don Sibio. Kay mohatag din sa siyang premyo nga usa ka milyon ka piso. Nakasabot ko! Nakasabot! Dili natin! Usa ka milyon! Kinahanglan! Hatag si Daniel! Thank you, Pao. Thank you, Pao. Thank you, Pao. Salamat! Kwenta na sa kamili noy. Tanda mo ha? Kung kinsa mo nagadakop sa kanding nga ni Adini, nga dili mo nagdumili sa paguli sa kanding ni Don Sibio, adunay silok! Magsila na ng hadlok ng tangwala ng tanong. Una-una, ninyo tayo ha? Kung kinsa ito nagadakop, iunin ninyo! Uyunin niyo di ako. Mabata o patigon! Maglipod o sawa! May tambok o sa diyon! Iunin ninyo! May bok o suwal mo! Iunin! Iunin! Ayaw mo maglimot-limot! Iunin ninyo! Kung may matugan, Ano na pitak-pitak mo ninyo mata? Ha? Ha? Ano? alam kang tingga dah. Yun. Ting sa duy ba? Muto ka sa gisulti sa imong tatay. Kain na to. Ato bang meeting na to, dakpan ako no ang kanding o gitaguan. Muto ka duy. Mahimong mo to, mahimong dili. Ako doy, di ko mutuo na dakpan na ng kandinga. O gitaguan? Ano taguan man nila? May paihatag nilang Sir Marlon, dako pa ang premyo. Kasaya nga. Mao bitaw sa? Mo na doy, di ko mutuo na dakpan na ng kandinga. O gitaguan? Anong taguan ba man nila? May bawano na Sir Marlon na, piligro kay tanan, silutan yun na sila. Uy. Ano naman Ikaw sadya? ba? Hilo man ang tabi-tabi, uy. Mamiligro biya ka na. Nga na mamiligro man tay, na ako araman na. Si Sir Marlon baya, di biya gusto ng tabi-tabi ng way pruiba. Kaya nga no tay, nari pruwiba si Sir Marlon na dakpan ng kanding o gitaguan. Ada. Nawa na siya pruwiba. Bahala na sila kay atom ng mga gaon. Pasagi na sila, tara. Parehas kami, pruwiba. Ano tayo? Ano
Ganto lang. Napay makita. Ganto yung tawanan part. Di na yung kurtaha. Nahambot lang. Ang kurtaha. Huwag yung katuan ka. Sa iya lang pamayon. Kuyo. Murang mo inaot. Sige lang. Bahala na kung sa'yo kasulti mo. Makita na ninyo mong kamotoran. Ako'y bahala ng tawan. May paduulo na nasukat. Paduulo ta nila. Kailan na to? Yan, siya na ito. Mayo pa. Muna lang ko sa hidaw. Ikaw lang diri. Sige, ako lang panidan sila. Ay, bahala diri. Oo, nga. Balik ko na ka dito. Ya, musta man? Unsa man yung gimitingan? Tupag, oy! Kuyaw kay Bunay. Unsay kuyaw? Nganong kuyaw man? Peligro kay Bunay. Kay matod pa ni Dinsyo, ang pong kuno ni Nyorsibyo, natag-an na niya natakpan ng kanding. Ha? Natag-anan nga, nadakpan? Lagi pero wa makatumbok kung kinsa nakadakop. Ang peligro anak bun kung mahibawan nga kita nakadakop sa kanding. Wala. Patay gud ani. Mo nang dublihon ko na to pagbantay bun kay sila ni Dinsyo sige para magsusi. Sao naman lang ini eh. Si Ma'am Amparo, para ba naka-decide? May tungod atong gisulting lilay sa langob sa Karagala. Dako og ko bun nga lisod gyud kay na bun. Kay suma pa sa mga istorya ba. Kanang langubag kuy anag mga rebelde. Oo, lagi. Suray na eh. Delikado kayo, dito makakitag maayong taguanan na ng kandinga. Malagbit. Sa gidugayan yun, sakpan yun ah. Oh, ato ginandalion ang atong plano bun nga magbuhat og tanil diha no. Kay peligro gyud kayo kun di na to dalion. Umot lang ka, delikado kayo. Ang pangutahan na lagi mo. Kinsa kaya itong patrabahoan na? Mausad. Dili magud nato ikatago ang tunnel god. Sa mong trabaho ana. Magpangutan naman ginamon. Ang amag di nato sultian. Oh. Ato lang gyud siyang baoran nga trabaho lang di wala sa baay. Hinduta, ano mong istorya sa? Mismo gani ikaw, partner na ko. Di manggadi ka kataguang sikreto. Basa ni mo baa-baa. Unya, manugo pataglayin tao. Yun sa gud taon nimo pagununa gud. Nindot lagi ng pagiha. Na magbuhat og tunnel, unya ang kwarto, anha gid tungod sa punuan sa kawayan. Okay man kay na. Duta na mo no. Kana di gyud na makitaan gyud. Mao lagi, pero ang pangutan na din na, kinsay atong patrabahoon. Kung kita lang kayo mo trabaho bun. Nindot unta. Unya, unsa man makasugakod ka? Ano gutong di makasugakod? Alang na sa tong kaayuhan. Buhatong na. Desidido ka nga kita may muhimo. Kaya wala naman kita mahimo. Gawas man kita ra gyud. Si Dibdo lagi ko. Nya, kano sa matusog ang trabaho? May bawa na rabiya ka ha. Nga di ta makahimog trabaho og adlaw, gabi gyud. Gabi gyud. Oo. Sa ato pa ni alas 7 sa gabi magsugod din ta. Ang lasiti anto sa alas 11. Anto alas 11. Aron taas-taas tagagi. Makahimo na ta ana. Di pwede mga alas 7 hangtod alas 8 lang. Unsar may makaut ana mo noy? Taas-taas. Alas 7 hangtod sa alas 11. Aron taas-taas tagagi. Biya nimo eh. Teammate lang na ako ha, mga napo ka adlaw, mahuman gyud nato ng trabaho agad. Gapo adlaw. Oo, ana gina. Kana ko di ka maglangay-langay, pero maglangay-langay ta kitang duha. Maabtan kita sa kabuan. Ano pero alas pangyo lang ko be.
Wala nang alas 7 hangtod alas 11 oy. Kung saan day oras imong gusto, Demon? Busog mga kuha lang gud alas 7 hangtod alas 9 gud. Uy, okay na nimo, maabdan tagos kabuhan na, okay ra ko. Mga ano eh. Hagon sa ganang alas 7 hangtod alas 11 gud. Nya, narashi sa tong skin. Palit na ba kung Dr. S. Wong ra ba para sa akong mga Naraman dahil na, unsa may imong kabalakan? Pagwapo na naman ka, alkohol, kasino. Sige tagtrabaho, di tasugtong flora ni. Unsa ma, di na nato trabahon. Trabaho lagi pero alas 7 hangtod alas 9 lang. Mga kamotoy, gumudaos ni Dinsyo. Ayaw gimugundang sa pagpangitas kanding. Dayon gimo. Sige, tayo pangita siya. Abot yan mo ito silang rami pinurila. Nay, ako na dungga, baliktay. Kaya bitang tayod. Duda ko na, kay matod pa, mga tao dito, ni undang na pagpangitas kanding. Una ay gina ninyo undang niya. Apil na dito sa ha, itong sa Kugon, sa Lumbuyan, dito. Tanang dapit ani nga mga yuta. Inyo ginang sutaong gina ninyo, susihon gina ninyo. Naunsa na. Nangita ba sila padayos kanding? Ya apil na itong igibang pa. Si nga to, sa duwa ka si Pulturero. Si Monog si Buni. Oo ka to, itong upaw ka itong tambok. Apil to, susiha. Okay. Nabasikuan ba? Hilin. Kahi pa mga tugas. Di kayong ginagawa. Paano nabihan na? Oo nga ni Hilin, di mo mo tawag siya kamahal. Tayo, gusto ito nga linig diskarte nga primera klase ay. Ayo ginibayhan na. Ako nga tangag, ngitag lang agana. Para na nga na sir, gamitan ni mo primera klase nga style. Noy, wala na ba? Mga kaya na yung pagpangamural lang. Ha? Puro ba, kuis di kutsilyo ang dating ba? Tiyo ba? Minaldito ganyan mo style, si Ray. Gusto ka tugluhan di ka? Ha? Hmm. Sa'yo na kayo na. Ato i-discuss na inyong pagpakasal ni Laklak. Uy, ito, sir. Uy, kay... Tugluhan di ka, amural di kutsilyo. Undangon to na inyong plano. Sa? Ay, sir. Undom lang kadlaw niya. Mawas, laklak sa akong kiliran, sir. Mawala yun na. Ay, gugbar mo ko ng laklak, sir. Ang kadawat ni mo. Abi kayo ni mo, hapit na ako. Sagdan lang ko ni mo. Laro di ay. Ang tuwa niya to yung payag na ipatukod para may dimit, oh. Lakas dimit, ha? Karuha na siya dagang na pasa, may tanan. Oy, buha, ha? Ay paniguro gino si Bro Agay nga si Dinsyo. Iyag yung itok mo si Hilin din ako.